Sa Cebu Provincial Capitol Session Hall, gihangop ni Governor Pam Bariccuatro ang mga persons with disability kon PWD. Gisaulog sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ang PWD Month, pinaagi sa paghatag og kadasig sa mga tawo nga adunay kakulian sa panglawas. Sa selebrasyon, adunay mga psychologist nga namahayag og naghatag og paglaom sa mga PWD. Aron sa kanunay, sila magpakatakos ug magpakalig-on sa pag-atubang sa mga hagit. Aron dili maglisod ang mga PWD kung mobisita sa Kapitolyo, gipirmahan ni Governor Pam Bariccuatro ang tseke aron sugdan ang pagpatrabaho sa elevator sa Capitol Building aron sayo na lang ang pagsakakanaog sa mga adunay kakulian sa pisikal nga panglawas. Si Governor Pam Bariccuatro nagpakabana sa mga PWD o gilantaw ang mga programa o proyekto alang sa kaayuhan. Ako si Moncheng Auxtero, manginlabot og magpakabana tungod kay ato ang Cebu.